Actually sir, ang mga tao gyud diri nga trauma gyud sa mao nga linog kay kusog gyud kayo. Unya karon naghimo media og kanang kuan evacuation center kundi inaan na ron sila diha nagpuyo. Pabilin sila samtang malinaw di pagpabilin pa gyud nga hantod nga malinaw-linaw pa gyud ato ang sitwasyon. So may kuan dia mga trapal. Trapal ang nadia nagtrapal sila nagtent. Survey pa sila diha kay basig Morelos ang taga region og katong puti bitaw nga tent. Ingon ana ang ilang gi paabot. Mga pila ka pamilya ang nagpakwit dia. Naakaroon nila naana sa mga 22. Ang uban ko sir nag-home base sila kay di nila kabiyaan ang ilaha nga balay. Kay naa palagi daw mga hayop, ay naa ba di nila kabiyaan. Mo na nga ang uban nag-home base gid sila. Kung sa may mga panginahanglan nila. Ang unang ipinanghanlan nila diha una bugas. Tubig na may tubig diha. Na CR na producer naman ang diag CR, napandayan naman. Ana Problema yung barangay ron sir. Problema pag yun. Problema yung barangay, bisag ang barangay holo makita nato diha karon sabiho nato diha nagabuak nahugmak ang likod ana. Pero nag-opisina pa ka diha. Diri na sa gawas diha stiris. Parang kumpiyansa. Do kumpiyansa sir. Diyan mi stiris magkuan. Nya magtabok-tabok lang ko, matupok sa evacuation kuan area kay namo pay mangita sa kuan dito. Kap, nakaroon si Ma'am Didi niya ni karon diri sa mong barangay nagdalag hinabang gikan sa Kapitolyo. Unsay mo misay kang ma'am ug sa kang gob? Okay. Para kang kuan gob ug sa kang Mark kang Ma'am Didi, ako nagpasalamat sa ilaha nga tabang nga wala gibin nila pagsagdan dinhi sa barangay Iman. Ilagi kami gipangga. Pero kining barangay sukad pa sa una nagasuporta gid mi sa mga kagasis. Yun na. Salamat lang ko ni Ma'am Didi nga nakatabang jud sa mua diri. Okay, duha man na imuha lagi. Kang Gloria man ni sir. Okay. Sige. Salamat. Nagpasalamat yun mig dako sir nga itabangan mi aning sitwasyon na kay bastang kuyawan na gyud namo mabitaw nga nagtrapal mi diri kay aron masipti mi. So nahadlok yun mo. Nahadlok yun mi kay dagang mga apo sir. Kung ginasipti lang na ako ng mga bata ba. Unta wala na ilinog. Unta minaot lang gyud mi ampo lang mis Ginoo nga. Wala na gyud untay linog nga. Salamat gyud kayo Ma'am Didi sa imong hinabang para kadamo nga naingon na ni ang among sitwasyon. Salamat gyud kay Gob. Nagpasalamat gyud dako sa ilaha. Salam hinabang. Nagpasalamat mi ni Ma'am Didi sa tanang tabang nga iyang nahatag sa amo ang mga kalamidad karon. Dako kayo mong pagpasalamat sa tanang tabang nga iyang gihatag namo. Kumusta man ang iyong Pinoy-anan? Wasak gyud sir uy. Nawasak ang among kuan sa amo ang Pinoy-anan gikan sa among pagkasal sa akong bana dito mi nagpuyo tapos ang among kuan nga walis gani nya nga crack. Pero naami payag pero di manggod kumupuyo sa among payag kay kana ganing naidako kay kahoy nya simba ko. Mulinog ug kuan nya matumbas ang payag patay gyapon mi sir. So dako na ning tabang ni sa inyo kaning gihatag ni ma'am. Dako kay tabang. Kumusta yung balay? Ay, nagi crack day kadang kay sir, nag-crack yun. Asa mo natulog bro? Nasa pugon. Ngayon akong trapal, lagi ko katagay pagtrapal kay naginilugay magpaghatag dig trapal ay naginilugay wala ko katagay. Pero karon na may napang dala si Ma'am Didi ikan sa province. Sumay mo kasultihan na ron. Ay, pasalamat ibig na ko kayo sa Ma'am Didi. Kay nanghatag siya sa mua diri og mga hinabang. So malipay ug makatabang na ni sa mga silingan. Malipay yun mi kayo anang hinatag ni Ma'am Didi. Basta mo mga silingan. Ang himsahin ni Ma'am nga magpasalamat og dako sa iyang tabang sa among kalamidad diri sa Iman.